Hoy, papanamanan. Ngayon na. Nanan, babae. Bata ka maray. Kapanagaragyan da pari badong bakay, tagaw aways agsat kami kanaw. Agaw awis nga. Awang bibiyang ko nagaw awis. Awan tirum rumwara, brabe eh. Ngayon na po bakay, dim ko naain. Nga hana mga palubusan ay, nga mapan makiinumain. Ay naku lakay. Kaan nga talaga daputot mo. Ngayon na. Sardan mo manata inom-inom nga data panunod mo. Apo bakay, kinanayon lat na nga kastan. Sige, padasam nga magna, nga rumorderwangan ta kitam. Ay na po bakay, tanda nga mapigilan tatan. Sige, padasam nga magna, nga rumorderwangan ta kitam. Maramanan lakay. Po, kinanayon lang kastan. Sina pa tanong kastan. Padasam nga magna. Padasam lang nga magna nga rumorderwangan Apo ta bakay, kitam. kinanayon lat na nga kastan. Lakit inom-inom ka data panunod mo. Nata nagkarada po yung tilanggo. Hoy! Nagsubli ka man dito! Sige, tiraan. Sige, Naapo, ay ayam, magkiko ka amon. sige, Ay, apoy, sardan mo man day, tating ka man gumatang kinapin ko tawanan, nga busan. Hindi ma. Sige, Ay, naapo, ay ayam, isardan mo man day ta. Yung ka gumatang ko na kinapin ko You have tawanan. been slain. mutin mangmamalas ka ba? Bakit? Wow! Ay, abaw, mawag-ibaon ka, kasla kalasinaw. Ang pahay. Nanang kaya. Kiss ti bulong mo. Wow! Naglain ka nga sumuso ka niya. Antay? Anak kaya? Antay, sino dati nga tumanawag na Trixie? Turbo. Lakay. Lakay. Kaya, Sino ni Trixie? Trixie. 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 Ah! Dadi manok bakit nga taytayan mo tibulang? Sigurado ka? Iso ata ajay nalaing nga manok bakit nga kinanayon nga mga bak nga taytayaan mi tibulang kinangkalador. Sigurado ka? Kiti ko rita mo kinangkalador bakit no di ka mamatay? Ay na, apo. Sung batam garo di manok mo ta tumawag katay Thailand.